Aksyon Balita! The formulation of the resolutions or ordinances by provisions of sections 49B and 469C3 of Republic Act 7160 be strictly observed. I so move, Mr. Chair. Sa kadaghan karon gipangtuki o gipangpanday nga ordinansa sa saguniang nga panlalawigan ning probinsya sa Negros Oriental. Gibutyag sa niaging adlaw ni Negros Oriental 2nd District Board Member Nert Christian Digamo atol sa ilang regular sesyon sa Junta Provincial. Matod pa ni Board Member Nert Christian Digamo nga aduna siya giplastar o gigama na nga ordinansa nga iduso hapohon sa huwanan sa Provincial Board. Ako unsa ni jud napa ko gipamunaw-unaan samot na labi na diri na mangguta sa Committee on Public Utilities and Transportation. So nako gihunahon na pong ordinansa pohon hopefully ma-aprobahan na pod, pero unya na ato sang unahon jud ni kay base no kamo na mga media base yung pananaw ang galabi man jud diri sa ato ang sa legislative building daghan ko kayo adlaw-adlaw ni daghan kay nangayog hinabang jud nya sa unsa ni jud kabalo mamputa na kwarta gyud kinahanglan na ni mga tawo nya mao lagi ni budget nato na dugay pod usahay kani sa haig. Apa na ning tungura mas giuna ni karon ni board member Digamo ang pagtabang sa mga kabus nga nanginhanglan kinsa miduol kini sa iyang botan aron magpangayo og ayuda sama sa medical assistance, hospital bill ug uban pa. Manginaot siya board member Digamo nga mahatagan og pondo ang ilang tagsa-tagsa ka mga buhatan ilabi na kining AX kay dako kay ikatabang sa katawhan. Nato tumuna ato na pong kwarta na pong personal na fund na ato na hatag po mga ginagmay ragod igor ragod maka pa-check up or pamlitin na lang gani usahay para maadto sa ospital. So mo na atong gi-focus sa maayo karing mga hinabang jud para nako para jud ako pohon fully na ana niya kay para dugang na pod niya para malesen na pod ang pag-anis pod sa mga tao diri kay kabalo pod biyata na napata sa state na pandemic pod. Sa kadaghan karon nangayo og tabang sa ilang nga buhatan sa legislative building gikan sa opisina sa Vice Gobernador, dili malikayan nga daghan jud tawo bisan dili patas ang cash COVID-19 apan nanghinaot si board member Digamo nga kadtong wala pa gyud ka pabakuna magpapakuna gyud. So naka-lower naman po ato ang mga unsa ni diri sa pagtakod aning COVID-19 mo na ato po election po kay kabalo po ta kani mga tawo na uban diri wala po siguro nagpa-vaccine. So mo na ato kung ato ra gyapon gud na ibalik ato ra gyapon i-promote na balik na magpa-vaccine na gud gyapon ta kay para mahuman na gyud ning pandemic jud para free na ta sa di na ta mag face mask kay na I think na uban na mga lugar na gani na di na kayo sila. Optional lang siya pero para nako mas angay ra gud gyapon mag face mask. Aksyon Balita!